Usa na dakpan og laing usa ang gipangita gumikan sa alarmas pagpanunggab sa may Mandaue City. Nahitabo ang maong insidente sa Nataran mismo sa CICC diyan magpuyo ang mga fire victims. Gingon nagkainitay ang mga nagduwag basketball nga misangpot sa dinunggabay. Usa ka 16 anyos ang nasamdan samtang si Jovan Rubio nga gitanggong karon sa Station 1. Gipangita pa ang usa ka suspect nga dahil lamang usa ka Robert og mo'y giingon nga mao'y nanunggab. Apan hugot nga gipanghimakak ni Rubio nga siya mo'y nanunggab kay matud pa niya nagsaud siya og tubig ni atong higayuna og miuwang lang sa away. Igor ko na uwang niya karon na suot lang ko dire kay nagtuho man ang mamagpapa nga ni ako kunong gigunitan ba para nung gabon nag-away na to sila daan man ay labot ato wa ko labot igor ko na uwang anak duwa sila basket din nakainitay rubuan duwa ito resulta sa pagtanunggab din kanang nadunggaban sa botelya allegedly gibunalan pa na ang minor og botelya then pagkabuok sa botelya idunggab.